Katoliko mo no? Ikaw na malagi mo cross na. Oo. Si Jesu Cristo ni. Huwag ka na sa may mag-ibitay. Sa mga siya. Carmelite ni na Mama Mary na. So sigurado ko nga doon na mo yung mga larawan sa inyong panimalay. Sayo ba mo nga ang pagbaton og larawan idilit na sa po kasugod mo na makapaimbirno nato. Kung sa'y buhaton sa anong malarawan, pangsunugon batok sa matod sa atong balaan kasulatan. Susunog ato tanan tong inyong na sa panimalay nga inyong mga larawan. Tanawa o. O, kung sa'y gisulti sa Deuteronomio City, versikulo 25. Basa. Ang mga inilok ng mga larawan sa ilang mga Diyos ipasunog. So, saan na ang mga larawan? Sunugon. Sunugon. Ingon ang Biblia, Pastor. So, panguli mo sa inyo, sunog ato gurot. Parang hindi mo ang pirno. So, sunog ato gurot ha. Ayaw ibinli bisag usa. Kung gusto mong malangit. Mao ba, Pastor? Sunugon gidi ay na. Karon pa mi nakahibaw nga sunugon di ay na. Success! Yes! Wa na ko'y kapuy-an, sister. Naog daw, John. Maski usawa, John ko'y nahipos. Kikabaan ko, sister. Wa na himuot ang Ginoo nako. Pagsunog nako ni Mama Mary. Di sa siguro na mahinungdan, Sister Uy, nga nasunog ang imong balay. Naglibog ko. Ngano nahitabo ni sa akong kinabuhi. Mga tutasi sa atong simbahan sa atong parokya. Mangayo tagkatinawan ko ngano na inaani man ni gusto ko nga makasabot ko og ngano naunsa ni atong kahimtang karon. Sige, mga tuta. Pagkadako sa nahimo ninyong kasaypanan nga inyong gihilabtan ang mga larawan nga wala malakit sa mga larawan na angay pagasunugon. Sa gitudlo sa Biblia, dunay mga larawan sa mga Diyos nga sunugon naa sa Deuteronomio 7:25 ug mao ni ang gitudlo kaninyo sa Protestante. Pero kana nga mga larawan na siya sa mga Diyos ug kining larawan sa atong simbahan dili kana Diyos. So kinahanglan nga masayod ta kabalo ta mo distinguish unsa ang Diyos kung unsa ang dili. Kay kining mga larawan nga dili Diyos kung ato ni hilabtan masuko ang Dios. Naa ni sa Salmo 74:4 hangtod sa 9 nga ang makaaway sa Dios gihilabtan nila ang mga balaan nga mga larawan. So kanang larawan ni Santa Maria ato nang giisip nga mo ang replika sa inahan sa atong manunubos. So dili nato panamas-tamasan ang larawan ni Santa Maria kay si Mama Mary ug ang iyang larawan wala man nato isipan nga usa ka idolo kon pagsimba og Dios. Mo nang dinhi sa balaang kasulatan sa 2 Hari 23 versikulo 13 hangtod sa 18 dunay usa ka hari nga iyang pangbuak ang mga larawan sa mga Diyos. Apan sa dihang niabot siya dito sa larawan sa balaan nga tao sa Dios, nangutana siya, kinsa man ang monumento nga akong nakita. So natubag ang mga tao nga, mao na ang monumento sa tao sa Dios. Unsa may giingon ni Haring Osias, niingon siya nga, ayaw ninyo kana hilabti. Sa ato pa sa Biblia, dunay mga larawan nga angay sunugon. Mao nang giingon sa Deuteronomio 7:25, pero naa say mga larawan nga dili nato hilabdan. Mao nang sa Leviticus kapitulo 10 versikulo 10, kinahanglan mailhan nato ang butang balaan o butang nga dili balaan. So ang inyong gihimo, inyong gihilabtan ang butang nga dili angay pagasunugon o ang musunog muhilabot sa malarawan nga wala idili sa Dios, labi na ni anang mga balaan nga malarawan sa mga tao sa Dios, silutan sa Ginoo, giisip niya nga iyang kaaway. So kining nahitabo kaninyo o sa lakni ka pagpasidaan ang inyong gihimo nga butang dili maayo ug ang Ginoo mihatag og pasidaan kaninyo pinaagi sa maingon nato nga pagpadayag sa iyang dili pag-uyon ug maingon nato nga ang Dios magsilot gud siya ngadtong mga tao nga misupak sa iyang mataro nga pagbuot.
So ang pinakalabing maayo nga kung dunay mga laing tinuohan nga buwan na sa atong panimalay, dili dayon ta basta-basta magpasaka.